Sa matag Kuna adlaw kay nga nando mo ani mga kaisunan mao kani ang dalan no. Gasa nga sa bahin sa National Highway sa Barangay Santa Filomena nga diin kini nga dalan pasulod kini sa Barangay San Roque no. Kini nga Barangay San Roque mao kini ang agyangan usa sa mga mao kini ang original nga agyanan paingon dito sa Barangay Rugongon. So mao ni simentado no karon kani adto raprod ni siya no og na semento na gyud. So atong nakita nga hapsay na ang pagdagan sa mga pasiruan no o mga sakyanan nga moagi diri dapita na tadlas no tadlas dito sa Pikas National Highway sa Barangay Hinaplanon. Daghan mang nangagi diri gumikan kay dili busy ang dalan ag kining ni ang atong gisubay mao na kini ang patubang sa kining tulay no. Tulay sa kining bag-o nga tulay nga giguba sa Sindong no. Gani ang kilid ni kini bag-o lang ni dunay Petron station nga sa una wa gyud ni gasoline station, then ang sunod nga pakanan nga dalan nini mao ang barangay hall da road sa barangay hall sa barangay San Roque no. Kini nanagsanga nga dalan ang pawala nini paatubang didto sa barangay Rugongon Digkilaan mao kini ang karaan Lutsanan no. Pawala na ani. So ang kining isa patungas paingon na ni siya sa tulay nga bag-o no. Kining kinumdum mo nga ang tulay giguba sa Sindong ya karon na ilisan nahimo ng taas ang level og ang daan ubos ra kayo no. Karon dili na ni maabot og baha siguro kay taas kayo. So mao na ni kinatibuk-an sa tulay no sa kining Mandulog Bridge 2 no. Mao kining ikaduhang Mandulog Bridge ang tumoy ani mao ang Barangay Kabaro no. Hindi ko masayop. Barangay Kabaro og taas-taas kining tulay mga kaigsunan. So mao kini ang gilapdon o gitas-on. So halapad manggod ang suba sa Mandulog. So ang kinatumyan ni padulhog mao na ang barangay kining Kabaro no. Barangay Kabaro nga daghan gyapon nga populasyon mga kaigsunan. So paubos padulhog dayon mao na ni padulhog na. Kita ninyo daghan na mga gidri gikan dito sa Integrated Bus Terminal mikan kay medyo luag ang trapiko no. Luag ang dagan sa trapiko diri dapita ug ang mga bus anhi manglusot diri anhi mag-agidaan ko ang adto mulusot sa ang exit sa Integrated Bus Terminal lusot diri lahos di ani dapita. So mao ni siya ag makita na to sa unahan na nagsanga no managsanga ang dalan ang patuo ani patubang didto sa Barangay Hinaplanon no. Ang pawala patubang didto sa kining niya ang pinaka main gate sa Integrated Bus Terminal. So inyo makita doon natin matagbuan nga mga sakyanan gikan sa Hinaplanon o gikan usab sa kining dito sa dalan main gate sa ato ang Integrated Bus Terminal o kini mao na niya ang sanga no. Paingon patuo Hinaplanon o kining pawala paingon na sa kining ni ang Integrated Bus Terminal or paingon sa Barangay del Carmen. Doon na gasoline station usab kang gitukod diri mga kaigsunan og kini ang atbang nga mga building ani sa Co-op IIT IIT Co-op mao ni eskwelahan ni siya mga kaigsunan.